Hello sa tanan. Ako kining gibuhat kining flower and chocolate bouquet alang sa among coming wedding anniversary sa akong wife. Taliwala sa akong kabisi sa trabaho, sa para sa pag-supply sa matag adlaw nga kinahanglanon, pero kinahanglan ato gintagaan og panahon nga mo effort ta sa ato ang pamilya, sa atong asawa, kay diha makita ang gugma nga gihatag sa Ginoo sa matag usa. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Colosas 3 versikulo 19. Ingon siya, "Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ug ayaw sila daog-daoga." Kanang atong pag-effort, pagpakita sa atoang mga i-surprise sa atong partner, usa na nga atong gipakita ang atong gugma alang kanila. O pinaagi ni ana ilang ma-appreciate nga unsa na to sila ka-love pinaagi sa tabang sa Ginoo. O dili gayud nato daog-daogon ang atong asawa tungod kay mao kanay atong partner sa atong kinabuhi. O ato kining ipakita, ipa-feel na to sa atong partner, taliwala sa kabisi para sa matag adlaw nga panginahanglanon, ato gyud silang tagaan og panahon nga atong mapakita ang atoang gugma alang kanila. Kay nag-ingon ba ang pulong sa Ginoo nga patay ang imong pagtuo kung walay buhat? Sama po na sa gugma. Patay ang imong gugma kung wala kay binuhatan. Patay ang imong gugma kung wala ka nagpakita og effort para sa imong partner. Ningon pa gani diri sa Efeso 5 versikulo 25, "Mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang tibuok kinabuhi." Mao kana, igsuon, nga ato gyud ipakita sa kanunay ang atong gugma sa atong asawa. Ato ipakita ang maayo nga pagtagad taliwala sa mga kabisi. Mao na nga kita nga mga bana, muhatag kita og panahon ug ato ipakita ang atong tinuod nga gugma sa atong partner, sa atong asawa. Tungod kay sugo kana ni Kristo, sugo kana sa Dios nga ato ang higugmaon ng atong asawa o dili na to sila daog-daogon. Ug sa kanunay, ato gayong isalig sa Ginoo ang ato ang pamilya, atong relasyon sa atong pamilya. Tungod kay kung wala si Lord nagabless sa atong pamilya, dili gid kita mahimo nga mabungahon ug malipayon sa atong pamilya kung wala ang gugma sa Ginoo, kung wala ang Dios na guban sa kanunay. Happy wedding anniversary, love. I love you with the love of the Lord and God bless.